arekta human ang suspect nga kanila usab iyang hinigugma, iyang ex nga ni surrender kini ngadto sa kapulisan human niya mahigala gidunggab o gimartilyo ang iya mga higalang kanhi hinigugma. Straight to the point. Tungod kini matud pa sa grabing selos. Sus Ginoo ko. Ato ni tagag pagtagan lumuntaga mga kaigsunan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Nasubraan ning ang selos mga higala, no? Unya nagkabuwag na sila, gusto siya makigbalik mga sukintig paminaw. Pagbalik pa mga higala, nagdasag bouquet, nagda mga higalag chocolates, nagda mga higalag ubay-ubay to nga buwak ang gida. Pero di naman gyud makigbalik niyang babay. Wa naman gyud. Di na gyud mosugot ang babay. Ngani ang iyang bouquet gilabay pa mahigalas babay didto sa bintana. Straight to the point. O siguro nasuk-an ni mong lalaki wa sa makadawat mga sukitig paminaw. Inungdan nga iyang gimartilyo ang sa iyang uyab. Straight to the point. Kuyawan hitabuah ang luoy kayo mga higala ang anak nga 6 years old nga na trauma in town, natulala in town nga naa nakakita sa diha may galang gimartilyo o gidunggab ang iyang mama. Straight to the point.